Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong amahanog ni Jesucristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Sa makausapa niya kita nining atong sinimana nga pagpakita sa atong pagdebosyon sa atong patron si Senyor San Jose. Dadon nato dinhi ang pagampo sa atong nasod. Sabi na nining lisod nga panahon karon, krisis sa atong gobyerno, krisis sa ekonomiya, pagampo sa tibok nasod, pagampo sa atong tagsatag sa kapamilya, sa atong parokya, o pagampo alang sa simbahan, sa atong papa, sa atong arsobispo, ug magapaayusap kita sa usag-usa. Kasama kang San Jose, sa iyang pamilya, ang Ginoo dako unta og bahin sa atong kinabuhi matag adlaw. Ug sa mga higayon nga ang Dios dili mao ang sentro sa atong kinabuhi, mga kita og pasaylo ug kaluoy aron kita mahimong angayan nga mohala dining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako dako iyamot. Sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kay Santa Maria, karunay ulay. Sa tanang mga anghel, mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Kami, Ginoo, kami, magampo kita. O Dios, katungod sa dili kagasoy nga pagamuma, nagpili ka kang San Jose, nga bana ni Maria nga inahan sa imong anak, itugot nga matabangan unta kami, pinagi sa iyang mga pangalia, diha sa langit, ug makapahimulo sa iyang panalipo dinhi sa yuta. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gisugo ako sa Ginoo sa pag-adto sa Jerusalem, aron pagsangyaw sa iyang mensahe sa tanang molupyo sa maong syudad. Wala ako malimot sa imong kabuutan, sa batan-on pa ikaw, ug sa lunsay nga gugma mo. Kanako sa bag-o pa kitang minyo, miunong ka kanako bisan sa kamingawan, ug bisan sa dapit nga walay tanong. Ako ikaw, o Israel, ikaw ang labing maayo sa akong anihon. Gikastigo ko ang tanan nga nagsakit kanimo, o gipadadaan ko silag kasamo.
Ako ang Ginoo, maoy nagsulti niini. Gidala ko sila ngadto sa tabunok nga yuta, aron magpahimulos sila sa abot sa uma niini. Uguban pang maayong mga butang, apan hugaw-hugawan nila ang yuta nga gihatag ko kanila. Ang kaparian wala na magtagad kung kunhain ang Ginoo. Ang mga batid sa balaod wala gani makaila kanako. Misulti kanako ang mga kadagkuan, ang mga propeta nagsulti sa ngalan ni Baal, ug nagsimba sa walay pulos nga mga Diyos-Diyos. Busa, ako ang Ginoo, nagpakurog sa langit, aron malisang ug mahibulong ang katawhan. Duha ka matang sa sala ang nahimo sa akong katawhan. Mibiya sila kanako, ang tinubdan sa bunmuang tubig, ug nagkaw tinuon silag atabay, nga dali rang muhubas. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. O Ginoo, ang imong kaluoy nagaabot sa kalangitan. Ang imong kamatinud-anon ngadto sa kapanganuran. Ang imong katarong sama sa kabukiran sa Dios. Ang imong mga hukom ingon sa gamhanang kahiladman. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Pagkabililhon sa imong kaluoy, O Dios. Ang mga anak sa mga tawo nagadangop sa landong sa imong mga pako. Napuno sila sa unang mga gasa sa imong balay. Gikan sa imong makalipay nga mga sapa, imo silang gitagaan og tubig aron imnon. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Kay diha kanimo anaa ang tinubdan sa kinabuhi. Ug diha sa imong kahayag nakakita kami kahayag. Padayon na ang imong kaluoy alang sa imong mga kahigalaan. Ang imong makatarunganon nga panalipod sa tawo, nga matarong og kasing-kasing. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi.
Ginoo na kaninyo. Kinatulugikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo. Unya ang mga tinunan miduol kang Hesus ug nangutana kaniya, nganong naggamit ka og sambingay pagsulti kanila? Sa Hesus mitubag, ang mga tinago sa gingharian sa langit gipadayag na kaninyo, apan wala gipadayag kanila. Kay ang adunay iya dugangan pa aron maiya ang labaw pang sa iyang gikinahanglan. Apan ang mga tao nga walay nahot kuhaon pagayod bisan gani ang jutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga nagamit ako og mga sambingay kun magsulti kanila, kay nagtan-aw sila pandili makakita, duamati sila pandili makadungog, ni makasabot busa natuman ang panagna ni Isaías. Bisag unsaon ninyo pagpamati, dili kamo makasabot. Bisan unsaon ninyo pagtan-aw, dili kamo makakita. Kay kining mga tawhana gahig ulo, gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita o dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila ug mubalik kanako ug sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Apan kamo pagkabulahan ninyo, kay nakakita ang inyong mga mata ug nakadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini daghang mga propeta ug daghang mga tao sa Dios nga buot gayod unta mutan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita, ug mamati unta sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Maigsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang atong salmo responsoryo nagkanayon sa tigisulti sa salmo nawa mandiri bulahan ibalik ra gutong salmo wa kadungog atong operator no. Ang Ginoo mo'y tinubdan, tara. Ang Ginoo, o Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Nahibaw ba mo nganong kanay salmo? Nganong niingon man ta nga ang Ginoo mo'y tinubdan sa kinabuhi? Makabantay mo, sa tanan gini siya mga pagbasa. Ang salmo, tubag na siya sa first reading. Tubag na siya. Sumpay na siya sa first reading. Nganong niingon man ta nga ang Ginoo mo'y tinubdan sa kinabuhi. Unsa man di ay ang gisulti sa unang pagbasa. Ang unang pagbasa nga gikuha nato sa libro ni Propeta Jeremias. Iniguli nako may assignment basahan ninyo sa di pa mamatug ang first reading. Naadiha makita nato ang pagmahay sa Ginoo sa katawhan sa Israel. Nagmahay siya tungod kay sa batanon pa sila, nikuyog siya, mamugid ang istorya sa nikuyog sila, bisan dito sa kabingawan, niya iyang gipanalipdan ng Israel, iyang gihatagan sa tanan, nakig-away siya para sa Israel. Apan sa diha nga naabot na sila, mo na first reading, naabot na sila sa yuta nga gisaad, ingon niya, gihugaw-hugawan nila ang yuta nga akong gihatag kanila. Nakalimot sila kanako. Ang mga pari, wa na sila maghisgot nako, nagsimba na sila og laing Ginoo. Unya, nindot kayo ang iyang giingon sa katapusan.
duha kabuok ang ilang sala, duha ka matang sa katapusang bahin, duha ka matang sa sala ang nahimo sa akong katawhan. Una, niyon siya, mingon na gino. Unsang salaa, mibiya sila kanako ang tinubdan sa bugnawng tubig. Unang mibiya sila sa Ginoo nga mao'y tinubdan sa bugnawng tubig. O ikaduha, nagkaut hinuon silag tabay nga dali rang muhubas. Muna'y duha kasa nila. Mibiya sila sa Ginoo ang tinubdan sa bugnawng tubig nga dili gyud mahurot bisan pa unsaon og huwaw, bisan pag mag-brown out og mahudtan pa ang unsay nga sa water supply dire. Mahudtan pang MC ba ni? Mahudtan pang MCWD or mahubsan pa ng tabay ninyo diha. Apan ang Ginoo mao'y tinubdan sa bugnawng tubig nga dili gyud mohubas. Muna yun lang nibiya sila sa tinubdan sa bugnawng tubig ug nagkaut og tabay nga dali rang muhubas. Nindot kay siya nga talan-aw no? Motoy sa Israel. Umao nga mitubag ta sa salbo responsoryo sa pag-ingon, O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Unsa man day gibuhat sa Israel nga nasagmuyo man ang Ginoo. Nasuko. Nahibaw ba mo nga ang kasuko sa Ginoo, masuko ganina siya, ang iyang kasuko tungod na sa iyahang kanabitong ginikanan mo. Unya naamoy nindot nga plano sa inyong mga anak. Unya bisan sa kanindot maghimo silang ilaha. Nang muhila kas kasuko, nga dili ka kasabot ba? Ngano mangyud mo? Muna gibati sa Ginoo. Kanang kasuko nga bunga sa iyang frustration. Kasuko nga bunga sa iyang kaluoy. Nga nahibaw gyud ko nga mauna inyong buhaton, kini ang inyong dangatan. Nahibaw gyud ko nga sa inyong pagbuhat ana, nagunahuna mo nga magmalipayon mo sa umaabot nga adlaw, magantos gyud mo. Mauni siya ang kasuko sa Ginoo. Frustration kay ngano nga ang mga tao di man gyud makasabot. Ipalabi magyud mo na ang naisabot ni tabo sa Israel. Nibiyaan nilang Ginoo, gamoy nagda nila gikan sa Ehipto. Ngilgig ito silang istorya. Gipamatay ang mga anak. 10 plagues. Aron lang sila buhian. Gipahubas ang dagat. Aron sila makalakaw. Gipadad ang mana sa kadlawon. Buntog sa kagabion. Ang kulang, lamas na lang. Apa nakalimot pagit sila, anak? Nagmisimba sila og laing mga Diyos. Apil ang pari. Mga ito nakadumno mo sa istorya ni Propeta kisa itong propeta ha? Nakisangka sa usa ka libo ka pari ni Baal. Siya na lang ang nabilin si Elijah. Prophet Elijah. Siya na lang usa ang nabilin. Ipamatay ang tanan. Dito na nisimba kang Baal ang tanan. Ikalimta nila ang Ginoo nga mao'y nagdala kanila.
Maigsuon, abi ninyo, mao man ni ang nahitabo sa atong nasod. Katoliko kay ta nga nasod. Proud kay ta nga kita ang pinakadagan nga Katoliko sa Asia. Pero ngahan lang kay wa nato higugmaa sa kinasing-kasing gayon ang atong pagtuo. Wa nato higugmaa ang Ginoo sa kinasing-kasing gayon. Kaya ang paghigugma sa Ginoo makita man dili lamang sa halad nga atong buhaton, sa mga nindot kaayo nga simbahan nga atong tukuron. Mao man nagibalik-balik magud niya. Kani yaging simana kun naminaw mo payo, siya, giluod nako sa inyong mga halad. Wa nay lami ang inyong mga giihaw nga mga baka ug ang mga dugo nga inyong isablig. Akong gipangayo ang makapahimuot kanako mao ang hustisya ug kaluoy. Maison, wa ko magpakonsensya ninyo kanang pagpahinumdum ra gini. Pahinumdum ta. Kita nga mga deboto kay mo magunin siya. Unsa magoy nakapahimuot sa Ginoo ni San Jose, sa mahal nga Birhen Maria, kang Santa Ana o kang Joaquin. Unsa magoy naa nila nga nahimuot kayo ang Ginoo nila. Kinabuhi nila nga nindot. Kinabuhi nila nga matarong. Kinabuhi nila nga kihalad ngadto sa Dios sa kinasing-kasing gayon. Sa atong pagbuhat ni ana, sama ta og tao nga mipili nga arita sa bugnawng tubig. Wa ta mag-kaut og atong kaugalingong tabay nga dali ra muhubas. Muna nga mo siguro ni ang atong mensahe karon, no? Pamauli na to atong pangutanon ng atong kaugalingon. Asa man ko aning duha? Ni ako sa padayon nga mikaus sa tuburan nga iya sa Dios. Asa ka nagkaus tuwa sa bugnawng tubig nga di mahurot, o naghimo ka o nagkaut ka og imong kaugalingong tabay nga dali rang mahubsan. Kini mao ang kinabuhi ni San Jose, kinabuhi sa atong mahal nga Birhen Maria. Ug mao kini siya ang kinabuhi nga gipaabot sa Ginoo na mahitabo nato. Kita akong nakita personal kamo nga taga Mandawi kanang buutan mo, no? Daghang kay kusog mo diri kanang daghang kay mo simba ba? Hinaut unta nga kining inyong pagka Dios nun, ang inyong pagkahingampo, no? Mulaw gyud og maayo, mudot yun nga ang atong ang inyong pagkamaampuon mamunga gyud ngadto sa kinabuhi nga puno sa kaluoy, puno sa hustisya, kinabuhi nga tinud-anay nga gihalad sa Dios. Nakitang tanan, no, nindot nga apil mi sus kanindot, no. Hinaut-unta nga kini mao kining tanan natong buhaton, kining atong gibuhat sa parokya, daghan kay ta gipangbuhat sa parokya. Hinaut nga kining atong gibuhat makapahimuot sa Ginoo
Kay dili lang ni siya external, kundi bunga kini sa kinahiladman sa atong kasing-kasing. Kasing-kasing na tinud-anay na nahigugma sa Dios, nagpuyo sa hustisya, kaangayan ug kaluoy alang sa uban. Manindog. Si Kristo mao ang magpupugas sa liso sa pulong sa Dios. Tabangan nato ang iyang buhat pinagi sa atong pagampo ngadto sa mahandiya sa atong pagingon. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan may sama sa tabunog kayuta nga mohatag og gatusan kapilo nga ani magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod magdumala sa paagi nga makapahimuot sa Dios ug sa iyang mga lungsuranon magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang dili mapuggang ambisyon o kahakog, dili gayud mutuok sa pulong sa Dios dinhi sa atong kinabuhi, magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo, magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imutang isipon nga takos o papuslanon alang kanamo, nga halandong Teopilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa kahayag, sa kalipay, o sa kalinaw, dito sa langit, ug sila nga nabugatan sa kaguol, malig-on pinaagi sa pulong sa Dios, magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Langito nga mahan, tabangi kami sa pag-ila sa liso sa imong pulong nga naglihok dinhi sa among kinabuhi, dili gayud unta kami malinga sa mga kabalaka nining kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Imong kipaki sa kahayo nawan suko. Ayun pagampag kamo, yung sakripisyo daw tunod ta sa Diyos samahan, magagagahom sa tanan.
Dawaton ta sa ganun sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa ngalan, alang sa mga puslanan sa tibok niya santos nga simbahan. Santos nga mahan nga muyo kami sa among paghalad sa magasa sa pagdaig nga sa among pag-alagad. Katabangan unta kami sa mga pag-ampo ni San Jose nga imong gihatag nga halili sa amahan diha sa iyang amahanong pagbantay sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunhay magkagagahom sa tanan. Agay batarong gayod na magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Ug nga kami pinagi sa angaying mga pagdaig, maghimaya, magpasidungog o magsaulog kanimo diha sa paghandom namo kang San Jose. Kay siya mo ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon o hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ug busa aban sa kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imo sa imong himaya diha sa kaawit sa pagdaig sa pag-ingon. Nagahali sa ngalan sa iyo, o sana sa kahitaasan. Santos kini kau Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos ipadalay mong espiritu para pagsantos dili mga kasar mahimo kinialag kanamo alawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siyang pan ipasalamat kanimo ipika sa mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kayo pag-usab ihatag dili ngadto siya matinunan og bingon dawata kini og panginom ka mga tanan gikanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuho. Para paghandom sa kamatayon ng pagkabanahon ni Jesucristo, naghahalal kami kanimo amahan, hinigpahan sa kinabuhing kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kayo mo kami giisip. Ngagayan mo atubang ug balagad kanimo. Himo nga kami nga malawan sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinundom mi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma Banileo among Papa ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari.
Inudumi usab ang among maigsoon nga nangamatay. Malaw mo nga banaw sila tara nangamatay da sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang putli nga bana, uban sa mga apostoles ug mga santos nga nagatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon. Pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, gihakan niya, gihatagan kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan at gamito ng mga pulong, nagitudlo ka nato sa atong manunupos. Sa mga langit, pasaywa kami sa nagkasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunuwa-luwasa kami sa tautan. May kami kanimo Ginoo nga makaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tirabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug balay sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw, ibiling ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, itanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa masimbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay mana kaninyo. Atong ipakita, tibaan sa atong panag-inig sunay, nagdait na kaninyo. Naigsoon kinibaw sa Jesucristo ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit aron mo kalawat kaniya. Ginuli ako ang ayong mo kalawat kanimo, habang ipamulong mo lamang, mamayo ako.
Nagampo kita. Human kami madasig o Ginoo, nining makapabuhing sakramento, magpuyuon ta kami alang kanimo, diha sa katarong o kasantos, tungod sa panaging nanog pangaman ni San Jose, tao nga matarong og masinugtanon, nga magalagad naron matuman ang imong dakong mga misteryo, kini among kipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ihalad na ito karon ang atong mga pagampo. Damgo ko ban sa damgo ni San Jose. Magluhod palihog, magiyo sa kita sa pagampo sa damgo ko ban sa damgo ni San Jose. San Jose, taong matarong nga gipadamgo sa Dios, tudloy ako sa pagdamgo ban sa pagtuog kaisog. Sa diyang lisod ang dalan, tabangi ako nga mosalig sa plano sa Dios. Sa diyang mahadlok ang kasing-kasing himua nga ang gugma mudaog ug mapatbupatig babaw. Sa diyang may pagduha-duha, liguna ang akong pagtuo. Giyahi ang akong mga kamot sa pag-alagad, ang akong mga dalunggan sa pagpamati, ang akong kasing-kasing sa paghigugma, o ang tibuok kong kinabuhi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ipaambit ka na ako ang kaisog sa pagpadaplin sa akong kaugalingon mga plano, aron sundon ang plano o kabubuton sa Dios. Ang akong mga damgo, hinaot nga mahimong paglaom alang sa uban ug sa kagawasan sa kalisdanan sama sa imong damgo, San Jose. Amen. Bendisyon sa mga kahimanan sa pagdebosyon. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu kanhi sa among kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyon kining mga kaimanan sa pagdebosyon, kining rosaryohan, nobinaryo, may imahen. Sa paggamit namo niini, aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing nga ug maligdong nga pagampo
Himoa Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagtuo ug makapahimuot kami kanimo sama nga si San Jose imong gikahimutan dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan pinagi ni Jesucristo among mangluluwas diha sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Ihalad na ang misa, manlakaw kita, dala ang panalangin ug kalipay nga iya sa Ginoo. Salamat sa Dios.